ang tanan kadagway sa mga kadautan. Akong biyaan, akong talikdan, ang tanan dagway sa mga kadautan. Talikdan ko ang kalibot. Nagbibiyan nga sama ta sa ginubong humanipis. Meaning atong karaang pagkatao, atong karaang pagtuo, atong karaan nga mga tuo at sa una mga binuhat at maayo. Ginubong ka sa tubig kong gulog na limong kas pinanisa. Sige, salamat. Kasi mga sis sa ihat. I-assist na lang ha, itong unahon. Bye. Ha? Atong abito ng 33. Balik.